nahadlok ako nga mawala ang imong gihatag kanako. Mga ako kining gilubong lawom sa yuta ug ani akong ibalik kanimo. Matthew kapitulo 25 bersikulo 25. Tulo ka butang nga atong pamalandungan ni maong sambingay. Unang-una ato ang pagka sumusunod ni Kristo. Di lang ni sunod-sunod, walay tumong kundi mao gyud ang pagbuhat paningkamutan nato taman sa ato ang mahimo nga buhaton nato kung unsa ang gibuhat ni Kristo. Ikaduha, preparedness, pangandam sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Kung di na maabot sa ato ang panahon, pagpangandam sa atong kamatayon kay moabot yun na sa madugay madali. Ikatulo, importante kaayo nga kaning bahin sa stewardship. Gitugyanan ta sa Ginoo. Kitang tanan gyud gitugyanan sa Ginoo sa tulo ka mga butang. Unang-una, talent. Kitang tanan gyud gitagaan og talent, grasya sa Ginoo. Sa nagkalain-lain nga mga grasya o mga talent ato ning ipambit, dili mahimo ato ning iluom, tagu-taguan na nato sa atong kaugalingon. Wa nay mahimo pananglitan talent pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Kitang tanan gitawag nani, wala ning pili-pili. Nya ikaduha ani ang time ato ang panahon. Umingon ta nga wa tay talent. Sa panahon atong panahon nga atong ipaambit ngadto sa mga tao nga dunay mga problema sa kinabuhi, panahon pagpaminaw sa ilang mga problema, di ba? Og ang ikatulo ang treasure. Kung unsa may naa nato gasa ni sa Ginoo. Og dili ni para ra nato, ahara ni ipaambit pud sa uban, labi na gyud sa nga nagkinahanglan. Kaya aron mabati nila ang kaayo o gugma sa Ginoo pinaagi sa ato ang pagka ina kanang paghatag nato, pagpaambit nato kung unsay na nato, di ba? Treasure atong ipambit. Dili mahimog ato ring taguan. Dili mahimog mahadlok tag mawad-an. Kay ibalibag yun tayo sa Ginoo diha ngadto sa kalayo sa impyerno. Adto ta didto magpangagot sa atong mga ngipon, magmahay ta nganong wala nato buhata ngayon atong buhaton samtang buhi pa ta dinhi sa kalibutan.